Suspension order batok kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan mikatab karon sa social media. Apan Chan mitataw nga nakaduso na siya motion for reconsideration ang iyang abogado ug na-dismiss na ang maong kaso. Si Luan Mirondina sa report. Sa kopya sa suspension order nga mikatap karon sa social media, gipahamtangan og 6 ka buwan ug usa ka adlaw nga pagkasuspenso sa katungdanan nga walay sweldo sila si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ug OIC sa CSWD Lapu-Lapu City Jonard Abalos. Setyembre 5, 2023, gipagawas sa Office of the Ombudsman ang desisyon sa kasong abuse of authority, oppression nga gipasaka bato kanila sa 19 ka mga daycare teachers nga gikatahong wa masweldohi sulod sa 3 ka buwan. Pagka Disyembre 1, 2023, gitahasan sa Ombudsman si DILG Secretary Benhur Abalos sa pagpatuman sa silot sa labing daling panahon. Apan matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, na-dismiss na ang maong kaso. But nevertheless, the order was released, no? And then our lawyer filed a motion for reconsideration, and it was granted na dismiss ang maong suspension order. Matod ni Chan, wala siya'y kopya sa dismissal order sa iyang kaso kay atua kini sa iyang abogado. Basta gi-inform na ko niya sometimes sometimes I recall urag February iya kong gi-paibaw nga ang imuhang suspension order is dismissed. Giangko ni Chan nga nakurat siya dihang migawas ang suspension order sa miaging tuig kay ang 17 sa 19 ka mga complainants mipirma na matod pa og affidavit of desistance. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig ni Abalos, apan wa kini muluwat og pamahayag. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa usab makuhai og habig ang mga reklamante. Sa desisyon nga gipagawa sa Ombudsman, nalatid nga ubos sa Section 7, Rule 3 of the Rules of Procedure of the Office of the Ombudsman nga ang desisyon sa Office of the Ombudsman sa mga administrative case gikinahanglang ipatuman. Dugang niini ang Memorandum Circular No. 1 Series of 2006 nga giluwatan sa maong buhatan, nagkanayon nga ang pagduso og motion for reconsideration o baka petition for review dili makapahunong sa pagpatuman sa suspension order. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa motubag ang buhatan sa DILG Region 7 Office kung napatuman na ba sa ilang buhatan ang suspension order subay sa kamaduan sa Office of the Ombudsman. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.